Gigan. Gusto man. Okay ra. Asa mga gigan? Wala, nagpalit ko dito yung saging, Brad. Saging? Saging na po. Di na balik. Wala permitin mo pa itong saging-saging. Asing nag-jigsix ka. Wala, Brad. Ay, Yan ka na sa'yo. Sa'yo mo yun mo ron. wala si Brad. Wala si mga Brad ba, Brad? Saban. Dismiss. Na! Dismiss na, Brad. Dismiss na po. Unsa na mo tanong ba? Unsa na mo tanong galing? Gabi na mo. Isa mo na. Kauban ako diha. Si. Arnil ba? Daniel? Oo. Kabo. Na. Kabol mo ka manyakis mo na. Mau gani, Brad. Patay, Brad. Ay, naman po kung dinala ako. Brad, na. Ayaw na katingala na niya. Tingala ko, Brad, kay gabi eh. Ay, ito niya yung adlaw. Dinala ako, Brad. Kuan, itumon ba niya? Kulutog buhok. Iya tapos. Pasok pagkagabi eh, Brad. Lahi naman po Na! Ako ang brad. Kaya nakitaan ako na sa kisiruan. Pagkiruan natin ako na. Brad, Basig dito na. Basig dito. Taga dito. abi no, Brad, ang gatong muna kita ako sa pagkiruan, Brad. Kay, kuya, kay ito, kay bubog-buhok. Na ito po. Alay, ko na ito ako nakita. Na! Laay na po. Grabe ka manyakis ka ng tanah. Kaya ano, issue ka na sa barangay. Na! Sa ilang baryo man di ay, karani si Arnel. Mga mamasag tira na niya. Kabung ang Matay lang yung matay nyo. matay, Brad. Sus, ako, Brad, ba, Brad? Di ka ko tumawa ako, Brad. Oh, pagsunod na ko, Brad. Tuon ako kuan, Brad. Tuon ako pinsak. Oh, sus, uyab na po yung atong Arnel. Nabalo ang ano niya, pasigin sa. Yan tapos, kibukutan ako si Ma. Silingan mo dyan mo kwarto niya. Oh, gani, Brad. Akong katingalahan, Brad. Kay tagasunod na ko niya, Brad. Matay, manibaho. Lain naman baho, Brad. Mani mo ako sa. Ambot, Brad. Langto na unsa ba? Matay. Taingon kay ko, Brad, na saan taan na akong katingalahan, Brad, kay sa una, ako, pagtuglawas mata ato, kung karon, Brad, batay, parta na piyak. Na! Namiyasok na driya, Brad, oh. Mao na nagiingon doon na pas nakaidara na siguro tanak. Wa na pili ba kumari kumpare. Kumari, kumari na kumari. Bati. Basig isa tira na ba? Baala ba mga delikado na ayo pagpensa. Basig na, batirahan ka ni Arnel ha. Wala po ko anak, Brad. Marag. Tay, pataa, Brad, no. Tingala na ko, Brad, ba, no? Una. Dako, anong bataan na, Brad. Pag abot, anong primero, ginawang abot nila, ha? Anong bataan? Na, kabantay mo ko na niya. Kano gina makita ko ng mga naging adlaw ba? Wag nilay mo nang lawas. Organic, no. Sige na ba? Ang luspad, umayo, Brad. Lospad na nalaspa kayo mo na mayat terus ba? Dilibog ko sa sandiyang. Mao din ako dungon kay basi kinsa rin tira. Wa na kabalo ang katong gidulay niya gabi sa kiruan. Di nga adlaw sa San Pedro. Kita 150 ka ni, tira na. Wa na uso 150 ro sa karong kananong. Wa na. 100, Brad. 500 1.5 na ron, di na 150. Mako lagi po. Nga tapos nakasabay mo ko sa silang balay. Dito day bay grabe gid mati gulang gid dito. Nak na. Hindi na basta-basta. Di basa-basa mati gulang gid tira dito. Yo pating kuyawa, dismiss kay silang barangay. Bro, yung istorya akong Brad, okay, mga Okay, tayo ba di ba ana dapat ala kay kwarta no? Oo. Wa na kabalo to mga nangyadlaw, brad. Dala po gusto basta ikaw basta nalipat ka to. Nalipat ka to. Ano, di pang bataa. Tingnan ako, Brad, taga Domingo. Siyempre, wa, pet na duty, anak. May Domingo, rest day na to, ha? Patay siya, may buwang na, ha? Murang ginana ko ni. Mamang sila matrada. Mamasang matrasa na gabi kay tao. Ya, tapos iso lagi pati iso gid dito sa barangay niya. Siya gid ay bay. Siya. Kaya na sikat dito sa lugar lagi. Oh, nya. Saman. Usay kana no. Ayaw to siya pansina. Wala, ano. Brad. Pasangti na kaya na talipay. Yahabot to. Uy, ya. Bangon din ko brother. Sige, Brad, Brad. Oh, Salamat, sige. Sige, pagkata tayo. Salamat.